Reward system ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga iyang gipatuman sa mga pulis nga makapusil patay og mga drug personalities ug notadong kriminal hulungon na. Kini human girilibuhan ang City Director sa Dakbayan sa Sugbo. Kapulisan mitataw nga ang pagproteher sa kahapsay ug kalinaw mao'y prioridad nila kay mao man kini ang ilang gipanumpaan isip sakop sa Philippine National Police. Dugang nini ang kaayuhan gyud sa katawhan nga mandato sa PNP, National Head Office ug sa presidente ni Rodrigo Duterte mao'y ilang nasundon ug wa na mag-apasog kanting kwarta. Si Luan Mirondina sa report. Never mind how I feel. I have to be very professional about this. They want to run it, let them run it. Gikadismaya ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang wa pagkonsulta kaniya sa pagrelibo kang Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Benjamin Santos. Si Santos usa sa upat ka mga city o provincial directors nga girelibuhan kagahapon subay sa memorandum sa Camp Crame. Ubos sa Section 51 sa Department of Interior and Local Government Act of 1990 gihatagan og gahom ang mga local chief executive nga makapili og city o provincial director. Apaning paglingkod karon ni Presidente Rodrigo Duterte, gipatuman ang dakong lahugay sa tanang kapulisan lukop nasod. Subay niini, hunungon na ni Osmeña ang paghatag og 50,000 pesos nga cash reward sa matag drug personality ug notadong kriminal nga mapatay sa kapulisan atol sa operasyon. Wala na ibutyag sa mayor ang iyang nagasto apan mitataw nga personal niya kining pondo ug dili sa gobyerno. So I will not be involved anymore with peace and order, anti-drugs. Naidaghang kayong bright diha. Sila na lang mubuot. Diba? Samtang nakalitan man si Governor Hilario Davido III sa paghulip kang Senior Superintendent Clifford Gairanod pagka Cebu Provincial Police Director. Apan iyang giangkon nga wala siya'y mahimo. Alang kaniya, mas maayong itugyan na lang sa presidente ang pagtudlo sa mga direktor sa kapulisan aron kalikayan ang pasangil sa politika. I was asked before bitaw kung uyon ba kuanan, kung may pagdit lang tingali porque mapolitika ba para sila lagi magbuot. Luan Mirondina, Balitang Besta.